So guys, tawagan na natin si Madam Corena Beauty Salon. Tanaw na to kung unsa iyahang reaction sa prank nato sa iyaha about sa akong buhok. So, nakulbaan ko, promise. Tayo ko ani ron. Hello, ma'am? Yes, ma'am. Hello, ma'am. Kanang ma'am, normal ra jud ni siya, ma'am, kanang human og kanang ribbon and color kanang murag mobalik siya sa normal nga mura man siya nibuhag unsa ba? Nibuhaghag unsa ba ni? Wa ko kasabot. Kasi wala na ko na timing siguro yung buhok, madam. Ha? Kasi wala ko na timing yung buhok. Balik na lang diri madam di. Pagpaan. Gani kay natingala man ko ba kaya syempre akong jung gihulat nga mo dry siya ba kung gipauga kay diha ba jud nato makita ang resulta ba kung kanang madry na jud ang buhok. So akong gihulat nga mo dry jud siya, wala na ko gigamitag dryer, wala jud gihulat lang jud nako nga normal nga mauga siya. And then natingala ko kay pagkauga na jud niya, mura man siya og naunsa ba? Mura magperting ugaha nga unsa ba dili siya masabtan. Patanaw niyo ko, madam. Ha? Patanaw niyo ko sa buhok ng pagpaan. Naunsa ka, ma'am? Nakulbaan ako, madam. Ay nakulbaan ka mag-open ko og kanang cam para makita jud nimo ma'am ba kung kanang normal unsa ba ni siya. Sige no, madam. Kita i-check na lang ko yung buhok, madam di. Ah sige po, sige po. Paano ka nagkita? Ikuan ako ka nabingo na singot ako naong. Ay nakulbaan ka, ay sorry ma'am. Ako pud gani man ba nagkuan ko saon man ako pag ingon oy kay naingon baya ko no nga mag-ani sa review jud ko. So akong gikuan kay syempre giatangan pud baya ni sa ako ang mga followers and viewers no ang result. So gusto na ko nga kanang sa imo kumuuna lain pud og di ba? Sige ma'am, mag-open og cam ko ma'am. Sige daw, madam. Tanaw. Sige po. Asa nga part? Ma'am, asa ka? It's a prank! Oh, it's a prank, guys. Na-prank natin si Madam. Success! Success! Oh my goodness! Guys, na-prank natin si Madam. Ang katotohanan, guys, ang ganda ko manang-mana po kay Madam. Look at the hair. Ano na kulbaan ko ba na ulat? Atubang na lang ko yung tripan kaya kulbaan na kapaniot tapos kakulba. Huy, ako promise kanang feeling nga mag-prank ka, nag-ana-ana akong kanang kuan nga unsa. Lord, unsaon ka ni? Hoy ma'am, pero promise. As in, ang buhok nako karon mura siya katong grado nako sa nag-eskwela pa ko bagsak kaayo. Guys, na-prank si Madam. Oh my goodness. Sorry, Madam. Okay na, madam. Salamat sa kayo, madam. Oh, love you po. Love you so, madam.